Salamat Lord. Salamat sa tanan. Isiga naglangit. Lamdag na. Kaniuan. Ito mo lagi. Huway-huway sa kuwan eh. Dako dandudan. Uli ko sa ng tatay. Tapos sa tayo diha. Wapaning gawas. Kay kaingon siguro sa ngit-ngit pa. Kay gapon si mong kuguan. Karon na lamdag-lamdag na. Lamdag na panahon. Meron 25 17 ikalima na kaadlaw aghang kuan ron samad pagupira. Masa ni relax ang ini tubog balik kay kuba-kubaan ako si abri katulo ng abri mo nang relax ako bisag naman talagang lihok kundi sa lamang ko mulihok magdandugan. Set out day ko diha sa Cotabato ni Sis P. Verano Israel di araghang naong tanawang kakanahe yung mansanga kuno sa katawag sa messenger kay tanaw wa mo koy messenger anak koy messenger wa koy wifi nakadita ra ko mo nang parang sarap ko makasignal o matos lado magpasignal o matos lungsod makasignal matos ubos alis bay wa jud mo nang di ko nimo makontak Sis-P Verano Israel tanaw lang mo nihang vlog pero kita ka na kay magtawag kita karon kay Domingo di ay wa magtugong sa lungsod kaya napalagi ko kabindahay pa maning sama da pa ning pahiluang ay sa karon kuan narakos bahay lagi dandudan manili ko hinay ug mamalhin ko sa mga tanom kanang kigkig na hang pang-usbo na panahang nitakog tambak na juta kahakot ng agrito aron mabalhin naghang mga tanom uban. Tapos sayang lagi na ining order na ho unta kawan og 2 na ining order pero saan man na suman magako og madaba ang pagsuman no dali ra kanang pagbugat sa pagsuman kanang pagkudkod basig makaya rin na kudkod lang mo kandilito ako magsuman marami ng order si Terry Kuran antipas sa laga pa sawa ng kuan Limbuel Kuran sisagsat na hanggang suman like no tinam iso pinarat tanaw naman na makaya ba na ay lamdag laman po maghaob raman na magkuan maghaob kapag pagkudkod naman na dito sa tatay ko di sa Kasuntingan Carmen Kasuntingan ni Pedro Junior Clavite na naanas Pasig pero naanas kuan karon naanas Carmen bakasyon sa atong nga sa niha napos sa channel tigangan sugo ni Pedro kuno izahang kuan tat na naghaako ko ngano kahabos ngita man kanaha dara ko puti taw agharing adlaw lamdag na adto magandang muuwan daghang sagbot mamilit siligon daos ng ka sagdan lang niya dito palgigi
Nagduzan tay. Ha? Nagduzan. Isa? Dua na duzan. Parang nilak lang di. Lapas na. Ara ko. Biar ko na po. Okay. A few moments later. Guwapo mga bata, mangunguling. Ano sa buling-buling? Wala si Daga mo angay. Di, maligo pero te. Ay kula jawa. Guwapong tao mangunguling. Pinaasan na to. 4-5 anom. Mainlab sa uling. Apil na po itong lag ni Kwan. Agka pariluloy. Huwag mo apil. Gwapong tao. Kauling-uling. Nakatukod. Sana po 200. Kwarta na. 20 man. 4,000. Kwartas koan. Magkugi. Nay uban kay bisbisan mo tubig, mabitan ng dugay mo hilakot. Di pot potong bisbisan tubig kay basa man di masiga. Mo gani. Amo tagang pag mamalitay. Kay basa man. Tapos Manila gamit nga. Manila may po sa ang anak nga namin magamit. Uling. Pero ang style haling kay ka namang takob sa RC. Ala ato. Kwarta na aso-aso na yung kwartado. Liboy na na nam-nam. Ah, mahubog na na. Bahalag magkabuling-buling. Basta makasabi. Naras pagkugin ng makasapi. Magduha. Sos, sa maliliit chicks, kaya di mo lingihan, kaya kabulingit mo. Kulira na jawa pa din. Grabe, baga, di mo naman, sak daw. Daghan dik badi-badi, jahang manguling. Pana si Pasip. Pana. Pasip. Pasip. Basta rin deliveran nila dana. Patop. Sino ba itong... Ito. Tino. Tino. Mga 14 na ba? So kami isa dito. No? Bati do! Kaya pa sa gatas! May mga misbak. Isi gato. Kay ingana. Ha? Kana bang natus na ikuan kan Oh, kiring. lagi. Wala. Ara pa mapatukan ka, maligo ka man. Dali sila nagkamo naman na. Oo, buong naman sa mga sakto. Maligo pa dito. Pag narapo na naman. Matlahat na. Yung body driver po. Sinabot po sila. Tungtong sa atap! Aray ko tatlon! Wala. Ay, tatlon! Tabuin na. Dari na naman ko. Kaya huwag na ay motor na mga tugtong ko. Alis siya mo sa kayo. Wag ata pag di. Tuwad nuna!
Pagkali mo ni dito. Patod si siyang bata. Mo ni dito. Kini kan ba? Oo, pala na. Sus kinu anad masitag limbaro ka to. Adog barog. Anad barbar. Lagi. Kaya mo po na rin yung pangarsahon. Kaan na niya. Libag na din. Dilar ya, pagsalibayar na ito bago. Namasahiro ka kanina? Oo. Dali nagsapi. At sobra ba kinibuwang lang ko? Ito ang kulungso ganina na maligya po ko. Kita ko nimo, kung kita nimo. Ubay ka? Ay, maligo ko magulo sila. Itong staplod. Para habit mo ka nagkabuaw. Ato ko bubong. Kuwag na baghangin, nagwahi. Kuwag hangin. Kira. Ato, tong-tong. Kuya, Candelaria ka. Doktor.